Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Ning Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sally, 42 anyos, minyo og may upat ka mga anak. Taga Karkar, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaminyoon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang gikasal mi sa kumbana. Ingon ini ang mga panghitabo. Salamat ninyo! Salamat kayo ninyo! Salamat! Haskag lipayak ha ni mo ron no, Edgar. Ngawa na kas among poder. Wa na may magyaw-yaw ni mo. Mama, saduy? Sale, day, Ma, minyo na manggid mo sa akong anak. Na, ika na say bahalag badlong anak niya ha. Ikaw na say maugtas, kay imo naman na siyang bana. Mama said, uy. Nya karon, sa may plano ninyo nga, na human naman yung kasal. Maglain mi ma. Naaman mi nakitaan nga abangan nga barato ra. Nala sige. Mas maayo sa tuod na ay. Kay aron ma-practice mo. Ilabi na gyud nga akong anak ay nalalaki ra ba ni nga ako? Anya, okay ra ka din dong? Okay ra day. Nindot din kay magaway. Maulagi. Pero mingaw pa lang. Ha? Mingaw kay wa pa may bata nga nagdekandagan. Unsa ka day kun sugdan na tugimo. Ano na? Adto tas kwarto? Unsa? Wa na ka bisitaha sa mong binuwang sakit day? Udong. O, kun mao na day, magpalit og pregnancy test aron sa pagsiguro. Dong, positive. Mabdos ko. Unsa? Yes! Kumao na! Mamahan ako! Yes! Yo, may kinakalaag karon din hi. Ikaw gid Sally no. Naminyo na lang ka magtiyo ka lagi hapon nako. Iya na lang. Tiyo, kung naandan ko sa magkabata na ako. Atiya oy. Sige na lang, oy. So good doon. Anaron ko nang akong kaugalingon nga magtiya ni mo. Kana. Hahahay. Naraman di ay na. Ay, nasaroy malagi ka din sa amo ron tiya. May kay nakatultul ka. Oo, ay nangutaan ako si mong mama. Taod-taod na sa bayata nga wa magkita human sa inyong kasal ni Edgar. Kumusta naman din mo? Ikaw naman laging usad din hiron. Ay, nang mga bata sa sod tiya, oy. Natug pa. Aw, asa man din si Edgar? O, padong natin itong mo pa uli ron. Igo sad nga mo mata ang mga bata. Ay, ani na lang ta manihapon ha. Nakaluto naman ko. Dungan ta ninyong manihapon din hi. Sige, pwede rasad. Nganong karon naman ka? Hapit naman alas 12, unya mo pa imong pagpauli din hi. Baan mo oy? Yaw-yaw. Wa na lang jud kailangan gibuhat kun dili magsigig yaw-yaw. Ug nga nang dili man ko na magyaw-yaw. Buutan ka na imong gibuhat. Kung kanus anahinon nga upat ang atong anak magsige na ng tagbisyo. Hello boy. Lingog-ngog pa nimo. Basig nagtuog ha. Nga wa ko mahibaw nga naa na sad kay laing babay nga giiring-iringan ron. Usa pa gid ka GRO? Hoy. Niya mas maayo ay.
Magbuwag daw, Isali! Kasamog na ba ni pagpuyo, ah? Nalibay gani kong naminyo, kundi mo, kaya wala si mama nga muyaw-yaw na ako. Ikaw naman yun ni Pole! Mas grabe pa man ka sa kong inahan! Recorded by X Thunder Gaming. Nagkabuhagid may atong tungura, ug mao nalay akong nahibaw-an nga nag-ipon kuno sila sa usa ka GRO nga babae. Ipasagdan na lang sad nako kay dili nako gusto nga magdugang pa kini sa akong huna-hunaon. Ilabi na kay upat na kabuok ang among anak. Mo importante halang nako nga bahalag mag-unsa siya sing kinabuhi. Basta kay padayon gapon siya mo suporta sa mga panginahanglan sa mga bata. Pero wa magdugay, mao nalay akong nahibaw-an nga nagkabuwag ra sabdayon sila sa babae nga usa ka GRO. Hangtod nga pila ka buwan ang milabay ug nagkigtipo na sab siya og laing babay nga ex niya sa una sa wa pa mi. Unya, Upat mo yun nga itong mga anak. Unsa ka kung ato silang tungaon. Ako ang duha kadag ko unya, imo ang duha kagagmay. di gyud unta ko yun ini nga magbuwag ni silang managsuon. Pero sige. Aron maobliga lang gyud kas imong responsibilidad nila. Uyunan ta kas imong gusto. Oh, mas maayo. Dili na masad kaangin mapalaka. Kay dili magutman ni mga anak nimo didto namo. Doon na may negosyo si Cindy. Nipasalig masad siya nako nga mutabang siya sa panginahanglan sa mga bata. Oh, may noon kung mao na. Maayo kami sugot ka ngayon ana nga sit up. Ay, bugat yun unta sa akong buot tiya. Kana. Pero sa dihang nakita na ko nga, warasad mo supak ang duha ka maguwang. Wa na lang sa kutsawi. Total, amahan man sab nila sa Edgar. Aw hinuon sad. Aron sad nga mobalog gyapon siya sa iyang nga obligasyon ngadto sa akong mga apo. Usa pa sab siya. May pasalig man sab si Edgar nga dili niya pasagdan ang mga bata. Maayo kung mao ka na. Unsa? Gihimo mong tindira sa kaipon ni Papa ninyo? O ma, kami ramsad gani mo itiglimpyo sa bay ug tiglabas sa ilang mga sinina, ma. Kituo ko. Ay, dili ni mahimo. Dili na mo mubalik pa ni Papa ninyo, ha? Anhira mo na ako. Maudi ay nga gusto mo nga anha ninyong mga bata para namoy tatabang sa inyo, no? Ah, baga asa ni Mognaong, oy. Baga kag nang pagkaamahan, Edgar. Wa na mo pasagdi didto. Wa pasagdi. Pero gihimo ninyong ulipon. Uy, kung buot baya hunahunaon, dili na baya ang ayang trabuhoan sa mga bata ang ilang panginahanglan, ha? Kay obligasyon na nimo isip amahan nila. O sige! Kung kuhaon gini mo sila, bahala na ka. Bahala na kanila. Kaya magkani mo nga ikaw ng usa. Mao gyud niya akong problema ron. Kay wa nagiklarong sustento si Edgar alang sa among mga anak. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, kini si Cindy karang uyab ni Edgar. Human sila magkabog atong GRO, nagkabalik ni sila. Unya karon, klaro nang nag-live-in gyud sila. Angay ba kung mukihan nila? Ikaduhang pangutana, kung dili na ko ikiha sila og pagpanapaw, unsa may mahitabo? Dili ka nga mas musamot lang nga dili mo hatag og sustento sa Edgar sa mga bata? Ikatulong nga pangutana, wa sila'y anak pero nag-live-in sila. Ligo na ba ng ebidensya nga nag-live-in ang duha aron makihan ako sila og pagpanapaw? Ikaw pa og katapusan. Ni ako ron sa car-car, unya ang duha na ang mag-live-in sa Talisay. Doon na ba ko'y katungod nga makakihan nila? Unsa may mga gikinahanglan aron makihan ako sila? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sally.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karon ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Ay mo kabalaka mabalik ra gyud pod sa kahanginan si Dr. Obra kahuman ang iyahang ay procedure guys, no? Mo lagi na akong gingon ninyo, di ba? Hasta kami naagid pod may mga punto legal ug medikal nga mga ginaagian in life, no? Pero ang amoa manggod ani is mudasig, mupadayon, di mawad-an og pag-asa, no? Padayon nga mag-hope, padayon nga maglaom, padayon mo kugi, padayon nga magpasalamaton kay dapat inana gyud ta in our lives, no? Ayaw na mo ka guol-guol din ha guys, kay ana gyud na ato ang kinabuhi, ha? So, if ganahan mo nga mahatagan og solusyon ang inyong mga pangutana and if no gusto mo nga mahatagag tubag no inyong mga pangutana ay namo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. I never dreamed about success. I worked for it. Ingon si Estee Lauder. Si Estee Lauder is a very famous nga beauty care nga line, makeup line. Yan, namin siguro siya yung mga clothing pod, no? Pero mas famous ni siya sa kanang mga makeup ug mga perfume. And sakto gini ang ingon. Kay kumingon kag nangandoy ka, sige ra na si mong huna-huna. Pero ningon ka nga I worked hard to achieve my dreams. Meaning to say, ning mata ka, ning bangon ka, ning dasig ka, ning trabaho ka, wa ka na wag tangag pag-asa, ug ni fail man gani ka, ning padayon ka. You worked hard for it. Lahi ang nangandoy, lahi ang ni-take og action sa iyahang pangandoy. Lahi ang naningkamot para makabot ang iyang pangandoy. No? Duha na siya. No? Kanang i-convert na nato into action ng atong dreams. Okay? Letter sender karong adlaw si Sally, 42 years old. Minyo na upat ka anak taga Karkar, Cebu. And then ang iyahang mga pangutana, guys, mauni una niyang pangutana. Katuman ni Cindy lagi nga ang karaang uyab ni Edgar. Human sila nagkabuwag atong GRO. Nagkabalik ni sila unya karon klaro nang nag-live-in yun sila. Angay bakong mukiha nila na. Kinahanglan yun na nato ikiha for concubinage kung nag-live-in yun sila as husband and wife. Kay ang lalaki nga minyo dili pwedeng makig relasyon sa lain nga babay, hilabi na kung iyahang gipuyo in a scandalous manner ng ilahang pagpuyo as if husband and wife sila. So dili pwede kasong concubinage ang atong pwedeng ma-file sa iyaha. Ikaduhang pangutana, kung dili na ko ikiha sila og pagpanapaw unsay mahitabo, dili kaha nga mas masamot lang nga dili mo hatag og sustento si Edgar sa mga bata. Ang paghatag og sustento separate na siya nga kaso nga pwede nimong ihain or imuhang i-file batok kang Edgar because lahi man na nga obligasyon. Ang mga obligasyon na tusod kami niyon nagkalain-lain man. Mutual love, respect, support, fidelity. Suminto si di ta pwede mangitag lain. Di ta pwede makigrelasyon og lain. Usana. Ikaduha, kinahanglan ta mohatag og suporta sa atong asawa labi na kay minyo ta. Ikatulo, kinahanglan ta mohatag og paghigugma ngadto sa atong asawa sa mga bata. Ikaupat, kinahanglan ta pod ta mo suporta sa atong anak. Lahi ang child support, lahi ang spousal support kung minyo, no? So pwede pug ka maka-file ana separately sa kasong pagpanapaw. Ikatulong pangutana, wala sila'y anak pero nag-live-in sila. Ligo na ba na ebidensya nga nag-live-in ang duha aron makiha nako sila og pagpanapaw? The answer is yes. No, di man na kinahanglan nga naa sila'y anak. Ang crucial man ana is that they are living together as husband and wife in a scandalous manner. Ikaupat ug katapusang pangutana ni ako ron sa Karkar. Unya ang duha nag-live-in sa Talisay ay lami. Duha, duna kaha ako'y gahom nga makakiha nila. Unsa man mga kinahanglan aron makiha nako sila. Of course, you'll have to prove nga asa sila nagpuyo. Kinahanglan na kay mga testigos magpamatuod nga nagpuyo sila together. Ang ilang pagpuyo ilang girepresent nga mura silang banag yud og asawa no sa ilang mga ato ug sa ilang mga panagpuyo. So kinahanglan na nimo i-prove. Ako pa nimo kinahanglan man gyud kag mo file man gud kag kaso, kinahanglan gyud kag serbisyo sa usa ka abogado. No, andama ang imong marriage certificate ug uban pang mga dokumento ug mga ebidensya pagpamatuod nga nag-live together sila as husband and wife unya ikaw minyo kaniya, and those things pwede ka mo duol either sa public attorney's office kung mo qualify ka, pribado nga abogado or kaning mga non-governmental organization kanang Children's Legal Bureau, Legal Alternative
Initiatives for Women, Bidliseum, and the like para makatabang o makahatag lag dili ra makahatag og tambag nimo, but I think they can also represent you in filing a case kontra sa imuhang way hinungdan nga bana. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan